Hello! Hello! Kalagot ka nang mawala magtingog, oy. Hello! Kalami na lang ilambos. Naunsa man ni cellphone ani? Nganong lagman kayo? Ilambos ko man ni karon ba? Hello! Naunsa man ning bata na ni? Ilambos! Ayaw dong, naunsa man ka? Lagkay akong cellphone, naglagot ka. Ilambos na ako, ni. Ayaw dong, kini akong cellphone gamita. Sigurado ka, boy? Lagi-lagi, gamita lang. Okay. Uy, ako man ang cellphone. Mga bitaw. Anong tamakan man mo na? Ikaw biya nagingon nga ka ni gamiton. Hay, pagkalabli sweet miming. Miyang, okay na ka na akong buhok, Miyang? Okay na, te. Wow na. Ay, salamat. Miyang, mugwapa siguro ko no kung magpailis ko gilong. Oo, mugwapa, oy. Labi, nagilisan ni mo tanan ma. Paggawa sa good mo! Sayon, magpalit na dito tulog ka lahat nga tinapa. Okay, ma. Tulo ka latang tinapa, mano. Dara, oh. Okay, ma. Tara niyang. A few moments later. Dara mo, wala man nila pa bayre. Uy, maayo. Uy, unsa man ni sayo naman yung mga sulod? Ay, ikaw naging gani na mga lata lang. Di ba niyang bitaw? Ay, naku ninyo! Taro nga lagi sugo ma. Para dili ka maipite. Pa, matasa. Ano man? Pa, kaklaro ka ni. Oh, ano man? Hindi pa, pila man eh. Duha, ano man? Aw, tinaw pa maday kag mata ano. Pero nga nung wa ang kakakita sa ugason. So, ako pa'y manghugas, Ako na lang di ay pa. As tinaw pa maday kag mata nimo. Cool. Si Sayon God ang pinakapaspas sa among eskwelahan sa math. Uy, tinood ka sayon? Tinood kay pa, oy. Ako ang pinakapaspas sa math. We, matry nga. Try me pa. Sweet miming. 5 plus 5. 9. Mali man. Importante, paspas. Sayon! Sayon! O, saman ma. Kuhay kong tubig dito ka. Tuma. Dara ma, oh. Uy, unsa man ni sayon? Tubig na. Mainom man! Ano, dahi ma, mainom man. Grabe ni mga tawa na. Kusog kayo mo istorya mga batik. Noon sa kaboy. Ay, naman kayo mga tawa kusog kayo mo istorya batik. Ay boy, basag lang ng tao nga. Sige, istorya ni Mugbate. Ang importante, kay kag nawong. Ay, okay ka. Uy, sayon, mugawas ka? Nanon pa? Palihog kog dala ning hangyer, be. Ay dili ko mugawas pa. Uli-li ra ko kadiyot. Oh, nakalili na ko.